So usasad sa mga makita pod nga hingpit ka atubangan sa Ginoo. ah, Number one ang imuhang pagputli sa imong kasing-kasing. Duna kay paghinulsol, gi-acknowledge nimo imong sala o imong yung giilang nga kung wala ang Ginoo wala gid kay mahimo. Kini nga mga mensahe para ra ni sa mga Kristohanon, no? Kung sa imong isip nimo nga tarong pakas uban aw diha makita nga ang Ginoo wa gid sa imong kasing-kasing kay kitang tanan masayop gyud ug makasala gyud ta, no? Pero salamat na lang gyud sa Ginoo tungod kay iya hatang gitagaan og kanang kagawasan, no, sa ato ang pagkinabuhi. Number one, ang gipangita sa Ginoo aron mahingpit ka sa tubangan niya kining paghinulsol gyud. Paghinulsol gyud mao gyud ni kanunay ang naa gyud sa atong kinabuhi. So number two is ang imuhang faith, ang imong pagsalig gyud kang Ginoong Hesus. Giluwas gyud kaniya. Dili ka kaluwas sa imong kaugalingon. Dili pod imong relihiyon makaluwas diri. So Romans chapter 24 verse 25, no, nag-declare gyud ito nga without Jesus wala gid ta. Ang atong pagsalig lang gyud sa gihimo ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Mao ra gyud ang tagaan mao ra gyud ang ato yung paglaom nining kinabuhi. Katong gihimo niya dito sa krus sa Kalbaryo. So Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, naluwas ta dili tungod sa ato may binuhatan kundi tungod sa gihimo niya dito sa krus sa Kalbaryo. So ang kaluwasan niya nang gihimo, imo lang buhaton is to accept it og hinusulan nimo imong kinabuhi. Maputli ang imong kasing-kasing. Katulo is pagbag-o o renewal or pagbag-o sa imuhang hunahuna pinagi sa pulong sa Ginoo. Sa Romans chapter 12 verse 2. So renew your mind so that you will know what is good, perfect, holy, and perfect will sa Ginoo. So ana lang sa imong kinabigson, kana bang maayo nindot istoryahon pero ang pagkinabuhi pag-apply niini mao ni pinakalisod gyud kaayo. Pero mga itagtabang sa Ginoo nga diin kita mahimo tang magbadaogon aron dili ta maulaon niya pagtubang sa Ginoo nga dili ta mahimong ingnon sa Ginoo nga pahawa nako kay mamuhat tiduotan. Ilhon nato ang Ginoo kun wala siya wa kita mahimo.